ako sa namaligjag bibingka guys. Naa lami kaadso. Oh. Sa guys sa tanawa. Na puwa ang pinutuan. Na pijang pinuto asa gikan ni ma'am? Balilihan ni ma'am. Balilihan gyapon ni. Lami ka aja jang bibingka guys, makaikag nang liki. Oh, kani puto. Puto ni sida kani bibingka. Ikuan ni sida guys, muragi. Ang ibabaw ni kadjo, ang ilawom kadjo. Mao na sida bibingka. Kani puto no? Gusto kag pinakaging kare. Pumot ni gana ko nang bibingka. Ano ma'am? Tag 12 na? Tempa. Nga 5 na lang ma'am. 5. Dapat puto. Kuan lang ma'am. Duha kuhain nagduha kay pulihi pud aning duha nga puto. Apo ang buha. Pulihi pud puto aron pong kuan. Duha-duha ni ma'am. Alima ka ma'am. Tuluha kani mo ay. Okay. Isa ha. Ma'am. Okay, salamat. Asa katugpa ko ang Walay pako? Gani man ti pako gani ha. Pako. Dini man to gani ha naka-display. Mo po tayong gibali. Asa ba? Hi guys. Udah pa ang napalit guys. Napalit ko ani guys. May okra, kamatis, bibingka, may mangga. Pero guys, lami juga di ilang buwak ari guys. Ay, bading di ay ni. Ang bading. Morning ma'am. Natay mga bukas pa. Nalak ko na sige bugas. Okay guys, di ako sa bugas ni ma'am. Bukid rice ni siya guys. Lami ay jang bugas ni ma'am, ani kay barato ra. Abot pa ni sa buhol. Ma'am no? Kanang gipang repack na ma'am, ana sa silopin. Ang bawal mong madili mag-display sa ako ma'am. Ay bawal di. Ay. Sa ako ma'am. Amo ra i-deliver. Oh, naipilit. Tagpila po ning kilo ma'am. 55 na puro jud na ma'am. Wow, arang ding ka pure no? Wow, pilit guys. Si ma'am pilit apoy, mao ni. Ano sa man ni? Ano, black rice ma'am. Ay black rice di. Ay, nga black rice guys. Saan sa mga bugas? Black rice ni guys. Kuyawa sa bugas guys, ito man. Oh, dapat puti, kani sa pilit. Mani pilit. Mani ang bukid rice guys kani. Tagwanain ang sako ma'am? Yes ma'am. Kaning pink rice ma'am, tagpila pod ang sako? 2,000 ma'am. 2,000. Barato naman 47 na sa mall ma'am. Kani Mahal ni. Kuha na siya ma'am, 2 ka kilo. 80 ma'am. Oh ma'am. Oh sige ma'am, ara to basta kay nakakita nang ko si bugas. Lami maning bukid rice, humot. Lami man ma'am. Humot. Ina ko ma'am. Katagan na lang ta kay papel ma'am. Pa-deliver ka ma'am. Oh. Kay kasagaran na mo delivery mo ma'am. Oh, bitaw deliver mo na hinoy haga nang kuan. Mapalit. Kay dili man gud ma'am. Ang kuan nila is ipak kay sinusugot og sa isa ko. Basig sagutan pud sila. Ma'am, naking number diya ma'am. Okay no. Pa-deliver ka ma'am. Mga bagong ani ni ma'am. Salamat ma'am. Salamat po Ani sila guys, ang Garcia Park na anay mga baligja na ani na merkado na din eh. Nindot guys no. Awa guys. Nami ana.
ni siya guys, ang Garcia Park ana. Ani ra ko agi guys. Bakray ko ari sa Garcia Park guys ha. Lami ka bibingka guys. Bibingka. Nga pagod-pagod agi babaw lami ka adyo. Mani Garcia Park ani guys. Ay kamanggahan, chikuhan. Lami na ka adyo view ani hinlo. Ug ang ibabaw ani guys is Kapitolyo. Guys, mo ni sa Garcia Park na abi pa ni Danilo og kadto ning Garcia Park guys. Diyan sila guys, ila ding gatiman ang Garcia Park. Sila gamintin ani hinlo. May buntag ninyo ma'am. Okay. Aron makasingo pa ka sa presko nga mga hangin. Aron ko gihana exercise pa na ninyo ma'am. Magakwarta pa exercise pa kay sildo di ay. Tita. Hinlo di Garcia Park guys Sige ma'am, salamat. Alis ako. Salamat. Hallelujah. Tungas na ko guys. Pauli na ko sabay. Sa Kapitolyo guys. Hi guys, matungguntag ug karon diyan ako naabot na ko sa among Panimalay. Ug ipaningat ko guys kay nagabaklay na Unja guys. Daghang salamat ug palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulano. Daghang salamat. And God bless us all.